political science student, construction worker, hall cleaner, ug wow, usapod ka gym instructor. O karon sikat pod ang iyang video sa social media na mala Nas Daily ang datingan. Diin na recognize siya sa mismong content creator o influencer na si Nas. Makauban nato karon aron mapaminaw ang iyang inspiring story, si RJ Bula o si RJ Bull, social media world, ang rising vlogger sa Mandawi City, atong Bisaya Pride. Mayong hapon, RJ. May hapon po, sekretary. May hapon sa tanan nanaw dira. May hapon. May hapon. RJ, imong gidungan ang imong pag-eskwela o pagtrabaho. Ug sa mga wa pa nakailan nimo, can you share to us kung kinsa bagyod si RJ Bula ug how did you start your vlog? So, una, usara jud ko ka estudyanteng simple lang jud kayo nga medyo kugihan sad kay labi na kamagwangan ta. So karon na ako'y duha ka trabaho, ini gabi construction worker ko, ibuntag mag hall cleaning ko. Usa ko ka gym instructor kung naay manawag. Nagsugod ko aning vlog nako, una nga paglingaw-lingaw lang, pagkabuang sa kagalingon, katawan o syempre pangitag pagi para mapagaan akong kaugalingon sa oras sa pandemya kay medyo nabaw na ka. Naguba nga to ang paginigayon sa uban ba. Yan po. Witty and informative ang imong mga videos og Filipino version kuno ni sa sikat na Nas Daily. How did you come up na kini ang imong napili na vlog style? So, nakabantay na mo sa atong pagkitabo sa nasod, perti ng batia. Karon, gigamit ko ni akong paagi sa vlog para maghatag og impormasyon sa katawhan ug para nila mo apil sila og pagpatagad or pag-apil sa mga panghitabo diri sa ato ang nasod. Gamit kini siya tungod kay ang social media, grabe nga channel, daghag tawo nga mutan-aw. So, mo inspire ni siya sa tawo, mo impluwensya ni sa mga butang nga nagdagan sa ato ang nasod. Sa politika man o sa bisag unsa. Congratulations diha kanimo RJ tungod kay recently nakuha ka nga scholar sa Grab for Good program ni Nas ug sa kumpanyang Grab. Diin personal nimo kining nakaistorya unsa man sad ang reaksyon ni Nas sa imong vlog style. Actually, secretary, na ako'y contact niya, mag-text niya sa hi. So, first time naman nagstorya mi, ganahan siya sa akong vlog. Labi na sa akong word na mga binisaya nga gi-share sa iya ha. Wala siya problema. Kay dili man daw pagsuon tawagan na, kundi pag-appreciate sa iya ha. So, ganahan siya sa akong paagi, ganahan siya nga na makatunan sa kuha. Pwede kay kong trabaho niya kung ganahan lang ko or pwede kong kwaon niya kung mas mo maayo pa ko. Kana kung masurtihan ta. RJ, perti ka inspiring imong pagsugod. Kita namo ang imong paningkamot. Aduna ka bay advice sa mga kabatan-unan na nangandoy pod na mahimong content creator parehas nimo? Ang akong matambag lang kay palain sa kadaghanan. Pagbuhat imo kaugalingong daan, ayaw dungan sa kadaghanan. Ari ka. Ayaw pag sagol-sagol dito. Paglingaw, uwahi ang irason ang pagpalipay sa uban, pagserbisyo sa nasod, usan ang kwarta. Paglingaw, maora gyud ang tambag ninyo guys. Lastly, tell us your social media sites diin pwede ka namong i-follow. So, maka-follow mo sa akong Facebook page nga RJ Bulls. Simple lang kayo, RJAYBULS. O akong Twitter nga RJ Bulls rapod. O akong YouTube, palihog mo subscribe para mas kita tagmayo mga video o mga lingaw pa. Akong YouTube, RJ Bulls Rasad. So, salamat kayo.